Alright guys, nanami sa itong anong tadapita, tunga namin sa mga ridges diri. Medyo nihuno mi kadyot kay di mi kabalo, nag-una mo mga kauban, mga animal na mga kauban nga gauna-una. What's up people? And next stop, mapit na pag-asawa na pasagdanan batong kaban. Good day people, welcome to Bitok Bitok University. Ang wala pa nakasubscribe, subscribe na palihog. Siyempre kay November nakaroon doon ng December, ho naman natong isilabit ang Halloween, siyempre doon ng Christmas, balik-balik, mga tag ko price, mga tag ko og kalo nga Bitok Bitok University baby. Pero gamay man ni sa kuha. You o magatapo ko sa akong college varsity Bitok Bitok shirt gihapon. Okay, limited edition lang ni siya. Okay. Simple ra kaayo. Na ako'y pangutana. Tubaga lang. Unsa nga ridge kung asa dito mi nag-camp. Tanawan ni nga video para makabalo mo unya. Alright? So, tubag mo na sa mga comments. Okay? Kaning video, siyempre morning, I'm sure nakita na mo sa mga teaser, morning siya nga video kung asa nag-climb na pod mi kauban ang akong Orahik family. Orahik meaning katkat. Okay? Moni siya nga niadto mi sa mga usa sa mga ridges sa Impasugong Bukidnon. Sikat na kayo ang Impasugong Bukidnon karon kay daghan kasi ng mga ridges. Ang pinakasikat di ang Paminahawa Ridge. Which is pa ko nakaadto kay medyo akong gakita kay ang mato ito barag dali ra siguro kay uban nakamaong, barag matulag mall, barag naka hip hop attire, barag K-pop, barag why challenge. Ha! Ang original plano namo, sayo kita namin mo adto sa Impasugong, tapos dito mi sa balay sa mag-guide namo, tapos muhawa din mo sa kasugod alas 12. But syempre, napaman mi gig sa Ororama, nagtukar pa man ang Piaok Band, so nakahawa mi sa Cagayan de Oro mga around alauna, alas 2 na, so nakaabot mi siguro mga alas 3 na kapin. So medyo hapon na kayo. So dito mi nagsugod sa Ant Farm. Okay? Simi pangutan ng anong gitaw siya Ant Farm, dakan bay alamigas. Wala sa sila katubag. Good morning guys, good morning people. Naka-attire na mi. And last na mo nga vlog nga nato mi og bukid kay ay sila tabing mangyapon tong last pa nato no? Nga vlog. Oh yeah, welcome back. Tabing in the house. Hi Sam. Yan, balik mi karon diri sa may Impasugong Bukidnon. Impaluto. Asa kalita nga bukid pa dulong brother? Kaanibungan. Kasi pangalan? Kaanibungan. Kaanibungan. So nami karon diri sa Ant Farm. Pila ka oras ang target pa sa kabing? 4 hours. Abi ko 4 hours mo gyapon ni. Tamo ra bag di kondisyon akong kuan. Sa ila pa na nga pacing. Scholar. Birthday climb. Yeah, of course. Among Orahik baby. Sir, belated happy birthday. Birthday climb. Mag-bake mig cake sa taas. Na mag-bake mig. Sandala mig mga harina, mga kuano ba. Siyempre di mawala. Di, nasuman na natag spaghetti panyero. So pansit na pod. At least long life gyapon. Wa, naputol naman ang pansit kay gi-order gyud. Ang pangutanan ako panyero akong giatangan sa last na to nga pagsaka. Si Tabing o si Ray Ray dito gisungog. Ambot karong may tabua. Kung kinsay sungogon. Oo, kung magkadayon na bagyod. Sila pa bagyapon. Ang last na ko nga balita, nag-climb na sila, nag-ilabuhay na. Huy! Pero pagkabuntang, nagkanalimutay ra po dayon. Wow! Mo lang. Memory gap dayon. So, ang nakalami karon sa mga kay mga manok nga buhi amon dala. So, mag-ihaw mi sa taas. Kaya na ko birthday. Taan duguan na ito ibutang sa cross sa kuan. So first step na ako paggamit ani akong Hero 7. Let's see kung gwapo ba ang view. Ano medyo di mayo ang panahon, ulan-ulan pero kaya ni. Tanawa ang bukid. So among i-try ron. Ay nako, gimingaw mi sa mong kamigo na mo, my gala. Dugay na ni siya. Kanam na nang isnabiro na magkini siya. Bara din nang isa ganahan. Karon murag napugos gyud siya, my gala. Ay nanganak manggod ba mo na. Mao ba. Among drummer Simon Jan. Di daw sa malipayon karon kay wadoy ang asawa. Kasi ako na sila gi-assign sa mga dalaga, ako silang gi-assign kamo na ibahala sa mga dalaga. Yo sa tamog tenta kamo na ibahala. Naman sila sa main kamot pod. Ang wala sa mga Orahik babies are here.
Wala minus si Maria Pilingera. Ang couple na si Karen. Among tigtagay si Taririk na. Wow. Porter. Ang couple kompleto. Walmarts. Okay, briefing. May hapon sa tanan. Maayong hapon. So mga niabot mi didto neto mi sa ant farm, nagpa-register mi didto. Na yung mga waiver nga gibutang didto og syempre usa gyud sa ginabalik-balik perminti, please leave no trace. Pasabot ana may gala. Kung nagdala mo di unsa inyong gidala dito, dala niyo balik mga basura tanan, dapat hinlo mo gina perminti kamo mga ga-climb nila may nakamo mga batan dia. Magsaka-saka mo kasagaran ra ba kay mga basura ha. Munan dapat ang basura dalon og balik. So naginahina na din mi. Actually sa tunod anay lang, medyo gi-underestimate na mo ang maong ridge. Kaya ang istorya sa mo, anaraman daw sa naog saka, tapos mag-peak, matumi sa peak, tapos dito mi dool sa soba, magkuan, para dito mag-over na. Ana ang mga plano. Wow, in fairness karon na si Rico Suabe, wow, proper attire na gamay. Gamay lang. Kaya nakapang-basketball pa magaypog sapatos. Pero okay na, madala na. Diyan lang ako sa niibot ang paniro. Ligyas kayo. Sama sa imong kailangan ay utang nimo, ligyas kayo, di makita. Wow. Ako na siya. Oh, tanawa. Rico Suabe. One down. Rico Suabe. Ingnan bitaw nga lagi ng pang-basketball shoes. Babaan din taba, ako na po din sunod. Sa dihang nagdagom na, so medyo okay lang kay pagdagom medyo dili init, so lami kay mong baklay, so di kay init medyo gasugod na magtaliti, medyo galisod lang may panao kay medyo pita kayo ang dalan, galisod mi. So nagtabok mig suba pero na may tulay. So ano ba kay hadlok gyud kay ko gingani ba? Aru! Hadlok ba ni nga tulay? So ligyas. My God, napagipinutlan. Oh. Napagi nakababag ang kahoy. Yes, I survived. Yata na siya, palungan lang din. Kausa lang nag-click out, automatic man siya mapalong. Nalipay mi kay open trail. Ang problema mo sa mga ridges sa tilid anay lang kay open trail. Wala gyud kay dili forest imong maagian. Ta kami ang weakness namo kanag yung init. May galang kay nilandong, thank you Lord. So medyo danlog pita. So naglakaw mi. And eventually pag naog okay pa danlog pagpasaka, ha. Dito na. Nagsugod nagkasakit ang among mga baga. Basta galing mga bago pa, sipa nag-joke, sipag binuang, kadugayan, wala na. Di na mo gusto na. Ana na. Primero sipag joke, pero kadugayan, wala na. Tapos, pag aksyon ng mugsaka, ninaog na sadmin, nitabok na din may ugsuba. Pag tabok na mugsuba, pasaka na po, dito naging mura na bali na mong ilong, o ningit-ngit na, tungod kay, wala naman, dagom naman, nag-ulan naman. So instead sa mong original nga plano nga naa dito unahan nga peak, wala na. But iga akong naong brad na, sigay. Alright guys, nanami sa itong, anong tadapita, tunga nami sa mga ridges diri. Medyo nihuno mi kadyot kay, di mi kabalo, nag-una mo mga kauban, mga animal na mga kauban, nga gauna-una. O mi kabalo kung ni-street ba sila o ni liko. So medyo ningit-ngit naman. So, gamit na mi lamp. May na niundang na po ng ulan, no? Maklaro ko nung, tanaw do, Kin, maklaro? Klaro. Klaro ba? Taas ka. Imo, nana. Alright guys, medyo nakita na mo nga muro pa sa Atbanggid ang campsite. Nakita po na mga bro na yung nagsunod, daghan kayo. So, we have decision, no? We have deciding,
Decided we are. Basta na desisyon na namo. Muna to. Nga murag diri na lang mga part, bro na dito ta mi sa unahan pero namo ginalibang god. Malimawag tae. Di mi magsaba nga si Ray Ray na libang. Important to. So munang Sa Korea. munang diri lang sa amin. Tapos ang among plano kay ang problema mo sa mga ridges kay init kay pagbuntag, di ba? So walay mga trees, mga ama. So ikaw lang mag sunrise, mangipos mi mobalin din mi campsite dito kato among plano nga sa Suba. Ana. So diri na mi. So diri na tulog na. Okay. So ngit-ngit na kayo nagsugod mig camping dito na lang gyud kay ang among plano na lang dito na lang mag-camping, sayo kay mi mumata og sayo mi mumatag sayo. Sayo mi mumata, tapos mobalin na pud mi dito sa Suba. But eventually palpak ang plano tong kay kulang sa oras. So wala na mi nakaadto sa peak, wala na pud mi dito nakakam sa katong target namo nga river. So ang plano na lang pag mata na mo sa buntag, backtrain na lang. Nita ni ba? Alright guys. Hindi na siya masuk tubig. Nana mo mga kitchen boys dire. Ayan, kitchen boys. Kani sila, ilang mga asawa gitigluto ani, pero pagsaka diri sila na itigluto, ha? Di ni sila masugos balay, oh. Talay mo din dili mi nang mga kanang diretso pa kanang gikok na diretso, dili. Dilata, wala dilata sa orahik. Ang sa orahik, magdala gyud og vegetables. Hugasay mga way hugasay yo. Bukid. Sila ba? Wala hugasay. Way hugasay. May bumbay, carrots, patatas, ito. May giloy dili tiil. Nailoy tiil na tiil. Uy, in fairness natin ko to, siga ito. Wow, nata so nito karni? Karni na subak sa pansit ug Isubak sa pansit. ug sa kwan. Na, yan ikuha ko kutsilyo. Adong atala na baby ko nang bukal na brother. Kalaw ko talbe. Ami talbe. Wala na lang Sila kutsilyo. man nana duha. Rico Suabe, wag yung nagtabang niya Luy kayo siya eh. Brother, hi sa kaway sa brother. Ang say makasulti ni mga wala kay partner doon. Gimingaw na ko sa asawa. Okay, ang kopo, brother. Okay ra? Okay kay mi. Oh, nana siya sa salon. Naglay na siya eggs. Okay, ang magkopo, nana siya. Among dakilang tigtagay, si Tari. Naka-plaster na ang tent sa mga millennials. Ang gikan na libang to araw. Kalibangon na sad siya. Kalibang sa wala nagdadali daw sa kalibang. Kalibangon na sad siya. Okay. So naramon tent diri. Be. Okay. Tanarang kitchen. Sama di ay. Oy, yara mo ay mo tanaw sa gilot. Script sa pamaho special. Di mong gutaranan ang script sa pamaw special. Amo na mong old tent, na namong new tent. Sus, impase. Panyero! Oy, panyero. Kasi makasultin mga wala si Ruby karon. Morning climb kapoy gigay ko. Sus. First time gina ko ni nga. Sinani akong ibati marilisod ko ginawa. Sakit akong tuhod saan mo ikang. ba? Ang kadigyas-digyas. Lisod kay sa una wala. Wag di magsilbi. Pero nga nang igukod maka sa mga millennials. Ang anong nigukod maka sa mga ulay man kang anong isabay maka sa mga batanon. Sila may nigukod man ako. Mau ba? Oh, ang nang mau ba? Mau gid ay tama gid no. Umuyon gid mi ana. Okay, so ang plano tomorrow. Ang plano sayo pag humana to enjoy. backtrack ba ta? Backtrack. Backtrack mag-enjoy ta di atong nay lake sa ubos, nay swimming nay iyang falls gamay. Dayon mura din siya og swimming pool. Okay. Area so nindot siya. Oh, nara oy tanaway buhi pa ba tong manok nga gibitbit? Patay na. Mo gini siya nga gibiyahe para patyon. Wala lang sila gipaya. Oh, nara. Ay, buhi confirm. Kay lisod man ko ilaya. Lisod man ko ilaya hatag patay basig double dead. Oh, ha, lisod na. So buhi ko na siya na ebidensya buhi may gala. Di na mo ipakita ang pagpatay kay lisod na sa animal rights. So unya na ikat na namo diretso na mi sa katong paghimulbul. Baso. Dagan pa yung nangabot ng mga kwan. Dagan pa yung nangabot ng mga campers. Ang baso nimo. Inaka-burn. Oy, napamalitama di ay no. Wa man din niya dalan yung mga asawa. So unsa may mensahe nimo kang Maricel? Okay. Kung nagtanaw sa sani nga vlog, unsa mensahe nimo? Tanaw magid na siya anak ko. Di pa imong tanang patatas. Mensahe. Kayo mingaw kayo dire. Wa ka malipay. Kapoy. Aha, okay.
O dabi, ang nagtanaw si Kuan karon. Ayo mo diya sa matinay kulan. O gibiyan de kaday. Diyan ko. Ako rin sa nangalag. Ayos. Kuan. Ani uli de sa Davao no? Ang asawa. May man sana, kabalo mo, may man sana kasi na mingaw-mingaw para medyo bugat ba. Para pagkita, pultang na sab ang pagbati. Naluto na uban sudan ang atong birthday celebrant ang nagluto karon. Unsay recipe ani? Pansit. So siya may nagluto sa spaghetti sa una, karon pansit na ta for long life. Pakauna ang manok para mabuhi pa siya ugma. Basta kay ang bags, dili mo gubot. Basta ang bags. Tingala ko ni nila bang anong bagong ligo ni sila na shower ilang tent. Ano good mo nga fresh kayo mo? O na pa mga fresh kayo. Gripo sa mong tent. Naigripo yung tent? Grabe. Mo pala'y pagsugod katulo na nalibang. Dilang may gala. Amo na lebs. Ingani mo dapat magkuan mo ani galing mo sa bukid magluto mo na kitchen para bibo. Diba? Very good. Okay, shot mo na. Fighter 15 eh. Naoy na. Okay, fighter 15. May ubos na ta sa iya o. Naoy na yung ubos. Salamat yung kami diri. Nagdala ko jacket. Igangan lang. Hindi ko brother. Nay nakapambalay karon may gala. Okay, kasiksi kayo eh. Napaisa dito bro, na pang honeymoon attire. Na isa naka boxer shorts. Rico Suave siya makasulti nimo. Gibingaw ko sa kosawa. Ako lagi ni. Ikaw may last ang kumita mo. Di mo napad yan na. Lagay mo ako sa Wow, in fairness, nagidi ay Orama Pansit Canton. Oh yeah. Para mo ihumol dia. Hubas ang kaldero mga gala. Karon pagkita na utag rice. Hubas ang pansit. Hubas ang ubas. Very good. Meaning to say, lami ang niloto. Palakpakan si Philip og si KN. Rock and roll to the world. Manayap. Uy, napay ng labay. Manayapon. Binabi ako tanan be kung di ba ginamabasa be. Sige isa. Ano to kung di ba ginamabasa ang Euro 7.